So kung atong tan-awon mga igsuon, kaning Pasko, ang lintunganay o gigikanan gid aning paong Pasko, mao ang dakong gugma sa atong Ginoo, no? Kay tungod sa kadako sa gugma sa Dios diri kanato iyang gipadala ang iyang bugtong anak. So sa pagkatao sa iyang bugtong anak diri sa kalibutan, diha na ta nag-celebrate sa Kapaskuhan. So ug atong tan-awon mao gyud ni ang punuan, mao ni ang lintunganay ngano nga mag-celebrate ta og Pasko, no? Dunay usa ka subilanon mga igsuon, no? Atong makita panaminan daghan na siguro mo nakadungog niini. Kini usa ka inila na kay subilano ni O. Henry, no? Katong giuluhan na siya og the gift of the Magi. So kini mubura ning subilanon sa Pasko, bahin isa usa ka kabus unya mahigugmaon nga magtiayon, no? Kabus pero mahigugmaon nga magtiayon. Ginganlan ni siya og Delia, na may gibutang ako lang sa nganlan, Delia og si Jem, no? Kini sila mga igsuon, magtiayon ni sila nga kanang mahimo gid siya nga role model sa mga magtiayon kay grabe gid ang ilang paghigugma sa usag-usa nga nagkahimo o naglimin sa tibuok nilang gugma ngadto sa Ginoo. No? Ang ilang gugma gibase nila ngadto sa Ginoo, mao ni ang nahitabo nga kining mga tawhana do na sila mga gi-value, no? Gihatagan nila og bili nga butang. Ang asawa si Delia na siya giampingan gyud nga butang nga mahalon kayo, no? Nga mahal gyud para niya. Kani sa si Jim, naasa ni siya gunitan nga usa ka butang nga iyag yung gimahal usab. Gitagaan niya bili, gitagaan niya og value ang maong butang nga anaan niya. So ang nahitabo mga igsuon, nagistorya ta nagbahin og gugma, kay walay gugma nga tinud-an nga gikan sa Dios diri kanato. Ini kasipyat nato bungkag dayon ta. Mao gina siya mahitabo. So kani ato ning panaminan, although nakadungog na siguro mo ani. Kining duha mga igsuon, nagunaw-una ni sila kay Pasko man ni mahitungod man ni sa Pasko. Nagunaw-una ni sila nga unsa kay ako ihatag sa kong bana nimo nga asawa. Nya sige siguro na unsa may pinakamaayo na kong ihatag. At the same time, ang pareho silang duha. Ang bana nagunaw-una ko sa ihatag sa asawa, ang asawa sa nagunaw-una ko sa ihatag sa iyang bana. Unya kay gi-mention man dinhi nga usa ka kabus may gugmaon nga magtiayon, so makita nato nga kanang kulang gid sila financially, no? So ang nahitabo ana mga igsuon tungod kay nagigugmaay man ning duha. Kanang babay si Delia na ana siya nindot kay nga buhok nga iyang giampingan, no? Di na kinahanglan iriban kay nindot na gid iyang buhok, no? Wa nato di nato manawag ni Sister Luz, no? Kay nindot naman daan iyang buhok. Giampingan gid to niya maayo, no? Unya ang banasad nasa to siya gidala-dala nga iyang urasan, no? Nasa gidala-dala nga urasan nga walay bracelet. Kana bitong awo man ko rilo, no? Kana bitong rilo matangtang ang bracelet, no? So, mao na to iyang gidada, ang problema niya kay way bracelet ang iyang rilo. Pero iyang giampingan ang rilo kay mahalon siguro kayo basin og rado baka tuon sa to, no? So gitaguan niya, giampingan niya, pag-abot sa Pasko nagunaw na silang duha unsa may akong ihatag sa nagunaw sila unsa ihatag. So hilom sila naghimo nini mga igsuon, nilakaw ang asawa. Iyang gipaputlan ang iyang buhok. Gipaputol ang iyang buhok. Wa man sad moingon giupawan. Basta giputol ang iyang buhok. Taas kay nga nindot jud kayo. Kay iyang ibaligya ang halin, iyang ipalit sa gift sa iyang bana. No? So dako-dako siguro halin kay nindot be kay to iyang buhok gyud. Murag Cinderella. No, nindot kayo. So iyang gibaligya kay iyang gipalitan og gift ang iyang bana. No?
Sumuusad ang bana, nilakaw sad, kay magpalit sa siya gift sa iyang asawa. No? Ang sa ganito'y binisaya ng triling. Ay baw mo? Ing. Dahil nag-abot sila sa ilang balay. Pag-abot nila silang balay, pagkakita sa bana sa iyang asawa nga, naupaw, adik niya naupaw, wala may buhok. Mogi pagtunol niya sa iyang gift, nga mahalon yung gift niya, iyang gihatag sa iyang asawa, ang gold nga sudlay para siyang buhok. Unsa pa may sudlay yun? So nato sa ang asawa sad naghatag sa iyang gift nga to siyang bana. Pag-abli siyang bana, bracelet siyang relo nga iya na sang gibaligya, gipalit yung sudlay. Ug imong tanawon mga igsoon, wa na bili ang ilang gift. Pero ang pinakadako nga gift, ang gihatag sa Dios nga gugma, diha kanila sa matag usa. Mahog ug walay pulos ang maong gift nga ilang gihatag, apan ang bunga mao'y nagpamatuod, mao'y nagpalig-on sa ilang panaghigugmaay ug labaw sa tanan na ilang gugma ngadto sa Ginoo. So way baliwala na ang gasa, apan nalig-on ang ilahang paghigugmaay sa matag usa. So kana sugilano na naman isuon ato ng panaminan, although daghan ako nakadungog ana, no? So aron makapalit ang usag-usa regalo mo ni, ang ilang regalo na himong walay kapusalanan tungod kay sa sakripisyo sa usag-usa. Nga nagpasiugda nga ang ilang dili hinakog nga gugma mao gayud ang tinuod nga bahandi. So doon na tayo tulo ka punto nga atong tan-awon ning ato ang wali nga paghisgutan karon, no? Una, ang makasaysayon nga pagkahimugso. Ikaduha, misayanhon nga kinaiyahan. Ikatulo ani mapainubsanon nga kahimtang. So atong tan-aw ni mga igsuon atong tukion ang una nga punto nga makasaysayanong pagkahimugso. Atong basahon pagbalik ang Lucas 2:1-3 nagingon unya nahitabo nga niadtong mga adlaw miabot gikan kang Caesar Augusto ang usa ka sugo sa pagpanglista sa tanang nagpuyo sa tibuok kalibutan. Kini mao ang unang pagpanglista nga gihimo sa diha nga si Quirino mao pa ang gobernador sa Syria. Ug ang tanan nangadto aron sa pagpalista ang matag usa ngadto sa iyang kaugalingon nga lungsod. Kaning pangpalista sa census mao ni sa tuwa nga kana bitaw pa-register ta, voters registration, nga muadto kita dito sa ato ang lugar, sa ato ang lungsod, sa atong barangay, aron ta magparehistro. Pero kini, mao ni ang tuyo aning pagkarehistro, nga kinahanglan nga ang tanan na rehistro nga under o sakop sa Roma, sa imperyo sa Roma, kinahanglan yun nga muhatag og buhis. So ang katuyuan sa emperador ni Caesar nga, kini irehistro ni silang mga tawanan, aron makahatag og buhis. So ang iyang gitan-aw nga mo income ang ilahang nasod. Gipasabot ni Lucas nga ang kahimtang sa kasaysayan bahin sa pagkatao ni Jesus. Siya nag-ingon nga si Caesar Augusto nagpagula sa usa ka mando nga ang tibuok kalibutan marehistro. Unya kini nga mando alang sa katuyuan sa pagsusi sa mga buhis o panahon kadto sa ating buhis, yung dimando ni Caesar nga antanan gayon nga Romanhon nga kalibutan. Kining giingon mag-igsoon sa atong bersikulo nga atong ibasa, nga tibuok kalibutan, ang gipasabot nini, ang tanang lugar sa kalibutan nga under sa Roman Empire. Dili ni siya tibuok nga kalibutan. No, kalayo ba maglakaw ta dito? No? No, naaragod, wala ba yung plano pa sa una? So, katong under sa Roman Empire, mao ni giingon nini ang tibuok kalibutan, mao ni ang gipatawag ni Caesar aron magparehistro ngadto sa tagsa-tagsa nilang kaugaling lungsod, no? Kini nga pagrehistro alang sa mga buhis para sa tibuok kalibutan nga ako nang gikaingon ang under nga mao ang tanan ng dapit sa kalibutan ilalom sa pagmando sa Roma. Dili ang kinatibuk-an nga kalibutan, no? Para kini sa mga Israelihanon ug sa mga tao sa panahon ni Jesus. Mao ni ang ilang gitawag nga tibuok kalibutan. Ang Romano gamahanan sa gahom kaniadto og sila nagpadayon
daghan pang mga siglo kay gidominar man ni sila sa Roman Empire, no? Apan atong tanawon mga igsuon, gamhanan kayo ni si Caesar, apan labaw pag yun nga gamhanan ang Dios. Ngano man? Ingod na, apan ang Dios mas labaw gamhanan ug iyang gigamit kini nga sugo alang sa iyang kaugalingon nga mga katuyuan alang sa kimayaan sa iyahang ngalan. No? So kung atong tanawon mga igsuon, ang mga kani din hinaatay mga propesiya, giingon din sa dayag nga mao kini ang unang buhis sa diyang si Quirino. Si Quirino pa ang gobernador sa Syria. Nya dako kay ni sila, mga powerful na sila nga mga leader, mga dagko kay na sila mga imperyo. Sumala sa kasaysayan siya usa ka administrador ug usa ka sundalo nga kasagaran magmadaogon sa iyahang gubat. So daghan kay ni siyang giagian nga nagmalampuson siya sa iyahang gibuhat. Nga ang matag usaman nagpasakop o apil niini nga buhis. So apil yun ang tanan. Ug ang tanan miadto aron sa pagparehistro ang matag usangad to sa iyang kaugalingong lungsod, no? Busa aron masunod ang balaod, ang Hudiyo kinahanglan nga mobalik sa ilahang yutang natawhan diin sila natawo og nagdako aron magparehistro alang sa maong buhis. So ato ning hinuduman tungod kay si Maria, nini higayon na hapit na mga anak. Hapit na siya mga anak. Wala pa sila dito sa Bethlehem. Dito pa ni sila sa Nazaret. Sila si Jose. Dito pa ni sila sa Nazaret. Unya, padulong ang ilang biyahe kay si Jose mo uli man dito sa iyahang lugar nga mao ang siyudad sa Bethlehem, no? Diin si Jesus unta matao nga mao ang propesiya. Kay nagpropesiya man ni siya sa basahon ni Mikias o Maika, doon na ni siya propesiya nga iyang gisulat sa kapitulo 5 bersikulo 2 ningon din na, apan ikaw o Bethlehem Ephrata, ikaw ang gamayng lungsod diha sa kabanayan sa Huda, gikan kanimo mugula alang kanako ang mahimong tigmando sa Israel nga ang kagikan gikan pa sa kanhing panahon, gikan sa kakaraanan. So mao ni ang propesiya nga gisulti ni Micah or ni Mikias nga nagtumong dito ni Ginoong Hesus nga adto mataw sa Bethlehem. So karon ang pangutana, naa pa ni sila diri sa Nazaret nga mao ang lugar ni Maria. Kini nga bersikulo nagsaad nga Mesiyas matao sa Bethlehem. Kung si Maria manganak kang Hesus bisan asa, kining maong propesiya dili matuman nga siya mahimong Mesiyas. Ninihigayon na si Maria ug si Jose ana pa sa Nazaret tungod kay ang Nazaret mao man ang natawhan ni Maria. Sumao ni ang iyang lungsod nga natawhan. Atong tanawon ang Lucas 26:27 ningon din na sa ikaunom nga bulan ang anghel ni Gabriel gipadala gikan sa Dios ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlan og Nazaret. So didto ni nagpakita ang anghel ni Maria. Ngadto sa usa ka dalagang ulay nga kasulunon sa usa ka lalaki nga ginganlan og Jose gikan sa banay ni David. Ang ngalan sa dalagang ulay mo si Maria. So dinhi hapit na mga anak si Maria sa gituoan nga anak sa Dios kay gipadayag man ni sa anghel ngadto kang Maria nga siya gipanamkunan sa balaang espiritu. So kinahanglan nga magpadayon sa paghulat kung ang istorya sa walay Mesiyas, no? Ang saad sa Dios mapakyas kun dili ni mahitabo nga adto gid siya ipakatawo ngadto sa Bethlehem. So kung atong makita gigamit sa Ginoo si Quirino o kani si Caesar nga nagpatawag siya og buhis aron nga kinahanglan ang ilahang mga katawhan kung asa sila gikan manguli ni sila. So kini si Jose kay taga didto man ni siya sa Bethlehem, muuli ni siya aron magparehistro, unya dad-o niya si Maria nga nagsabak. So kay mao man na ang propesiya sa Mikias nga adto mataw dito sa Bethlehem si Ginoong Hesus, pinaagi ning maong sensus natuman ang maong propesiya, no?
Sumao niya ang makasaysayon ng kahimtang sa palibot sa pagkatao ni Jesus. Natao siya sa saktong panahon o sa saktong lugar, sama pariha nato usab. Kitang tanan na tao nga adunay eksakto nga pitsa. Adlaw og tuig. Sa diyang usa ka bata mahimugso adunay usa ka biography o lista o sulat nga namutang ang ilahang oras sa ilahang pagkatao kung kanus sila nahimugso. Unsang tuiga, unsang bulana, unsang orasa, no? Mao nang ato ang birth certificate. Gipalihok sa Dios si Caesar sa pag-isyu sa maumando aron si Jesus mataw sa iyang gitagna nga dapit nga natauhan o gigamit sa Dios ang kasaysayan alang sa iyang sugilanon. So usahay kita magtan-aw ta sa mga panghitabo, makaingon ta nga labi nagnaat ay mga plano nga moadto ta ning maong dapit nya kalit lang dunay nagsanta nga nabalhin na usab, no? Nga kinahanglan gyud nga moadto ta bisan supak sa atong kabubuton. Ingon mo usab kini nga kining hitabo layo biya kay ni ang biyahe nila ni Maria ngadto sa Bethlehem. Apan pinaagi sa mando nga gigamit sa Dios nga ang census napugos gini siya adto, no? So atong makita dinhi nga ang Dios gigamit ang kalibutan ng mga panghitabo sama sa census ni Caesar Augusto alang sa buhis o mga plano sa tao bisan pagdautan ng mga plano aron matuman ang iyang balaang katuyuan. Ilabi na sa paghanay sa panaw nila ni Jose o ni Maria ngadto sa Bethlehem. So mao niya atong makita sa una nga ang makasaysayong pagkahimugso ni Ginoong Hesus gigamit sa Dios ang kalihukan sa kasaysayan sa ilahang lugar, no? Ang si Caesar pinaagi sa ilahang buhis. Dinhi sa bato makita mga igsoon sa ikaduha nga kining pagkatao ni Ginoong Hesus usa ni kamisayanhon nga kinaiyahan, no? Lucas 2:24 nag-ingon dinhi nga atong makita nga ang pagkahimugso ni Hesus nga makasaysayanon ato sa nakita nga ikaduha nga ang pagkahimugso ni Jesus misayanhon. Natawo siya ubos sa daghang mga kahimtang nga maghimo kaniya nga Mesiyas. Ang pagkatao ni Ginoong Hesus dili sayon mga igsuon tungod kay daghan kayong mga kakulian nga ilang gisagubang ni Jose ug ni Maria apan tungod kay sila matinud-anon masinugtanon man sa sugo sa Dios, ang Dios mismo nagdala kanila ngadto sa lugar diin ipakatao si Ginoong Hesus. Ningon diri versikulo 4:5. Og si Jose usab gikan sa Galilea, gikan sa lungsod sa Nazaret miadto sa Judea. Sa lungsod ni David nga ginganlan og Bethlehem kay siya gikan man sa banay o kaliwatan ni David aron magpalista uban ka Maria nga iyang pangasawunon nga nagsabak. Timan ang iyang pangasawunon nga nagsabak. So sa ato pa atong tan-awon dinhi nga dili pa ni sila kasado. Okay. So kumaon ang ilang kahimtang mga igsoon sa ilang lugar dito sa Nazaret nga si Maria na ilhan gyud sa tanan pagkahibalo ang mga tao wala na malilong sa mga tao nga siya nagsabak. So grabe siguro ang mga kanang pagsaway sa mga kaila ni Maria ngano man ka nga wala pa mo makasal ni Jose nga namamabdos naman ka. Kining tanang tamay nga nadawat nila ilang gidawat ni Maria og ni Jose tungod kay kini kabubuton sa Ginoo. Sumao ni si Jose mitunga gikan sa Galilea sa lungsod sa Nazaret ngadto sa lungsod ni David nga gitawag og Bethlehem ug nagparehistro. So kini maka tan-aw nato nga kini nagpasiugda si Lucas sa usa ka misayanik nga tema sa paghulagway sa panaw sa Bethlehem miadto sila sa siyudad ni David tungod kay kini gipropesiya sa basahon ni Mikias, no? Og si Jose sa balay og kaliwat ni David. So ngano man nga gidiscuss man ngano man gisgutan man kini mga igsoon, no? Tungod kay sa usa ka bahin atong makita nga sa linya ni David si Joseph parente da ini ni David. Doon na sila'y relasyon ni David kay siya man si Jose nagpuyo man siya dito sa siyudad ni David. Ug si David mga igsoon nasayod nga dili ni siya usa ka ordinaryo nga hari. Ug ato sa tanawon kanang Bethlehem gamay ra gyud kay nga Bethlehem, gamay kay nga lugar ang Bethlehem. Daghan kayo ang
nagtamay niya na ang mga lugar. No? So tanaw na to, kung ikaw kaliwat ni David, kini giisip nga harianon ug usa ka pribilehiyo. So dako kini nga pribilehiyo. Kung ikaw kaliwat ni David sa unang panahon, abisan karon moingon ta tuon ta sa balaan nga pulong pag-ingon ni kaliwat ni David usa na ka royal family, no? Dako na nga pribilehiyo. Kay si David mao ang labing bantugan nga hari sa Israel. Ug alang niya itong nakahibalo, katong nagstudio sa daang tugon, makahibalo unta sila nga ang Mesiyas gitagna nga magagikan sa pamilya ni David. So ang sugilanon, gikan sila sa Nazareth, si Maria, mabdos, nibiyahe sila si Jose, ngadto sa Bethlehem, aron adto matao si Ginoong Hesukristo. Gitagna kini nga Mesiyas mga igsuon nga kini nagikan sa pamilya ni David. Siya matao sa rianong kaliwat ni David, no? Ang Mesiyas mahimong binhi ni David ug siya nahimong apo sa tuhod ni David. So gisubay gyud ay no? Apo sa tuhod na ni, no? Isaiah 7:13-14 nagingon nga unya siya mingon, pamati o balay ni David. Gamay ra bang butang alang kaninyo ang pagsamok sa mga tao nga inyo usab samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayon mo'y maghatag kaninyo og usa ka ilahanan. Tanawa ang usa ka batan-on nga babaye nagbagsamkon og mga anak og usa ka batang lalaki ug tawgon ang iyang ngalan og Emmanuel. No? Kining propesya ni Isaias mga igsuon pila na ni katuig ang milabay. Dugay na ni kaayo nga iyahang gipropesya nga giingon adunay usa ka batan-on nga babaye nga magsamkon og mga anak ug usa ka batang lalaki ug tawgon ang iyang ngalan og Emmanuel. Kung atong tanawon sa Isaiah 9:6 nagingon, kay alang kanato ang usa ka bata na tawo alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag ug ang kagamhanan ipahiluna sa iyang abaga ang iyang ngalan tawgon og kahibulungan magtatambag Dios nga makagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait way laing gitumong nining mga pulonga mga igsoon mao ang pagkatao umabot nga pagkatao ni Ginoong Hesus amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait. Bersikulo 7 ningon magtungod sa kasuwagan sa iyang kagamhanan ug sa pakigdait kini walay katapusan. Ibabaw sa trono ni David ug ibabaw sa iyang gingharian aron pagtukod niini ug sa pagtuboy niini uban ang hustisya ug pagkamatarong sukad karon hangtod sa kangturan ang kadasig sa Ginoo sa mga panon maoy maghimo niini. So gipropesiya usab ni sa Isaiah mga igsuon nga adunay usa ka bata nga natawo nga ang kagamhanan aniya sa iyang abaga. Siya nagdala ipahiluna sa iyang abaga ang iyang sa tawgon siya nga kahibulungang magtatambag. Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagigdait. So atong makita dinhi nga gipropesiya na si Ginoong Hesus ang iyang pagkatao. Bisan pa gani sa Isaiah 11 kapitulo 11 unog 2 nagingon, adunay mo tungha nga saha, no kanang gipasabot nga saha, adunay mo tungha nga kaliwat sa tuod ni Jesse, no? Kani si Jesse mga igsoon mo ni ang amahan ni David. Usa ka sanga motubo gikan sa iyang gamot. Ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa Ginoo mopuyo diha kaniya. Ang Espiritu sa kaalam og pagsabot, ang Espiritu sa pagtambag og kagahom, ang Espiritu sa kahibalo ug ang kahadlok sa Ginoo. Makita mga igsoon nga kining Mesiyas manunubos ug manuluwas matao sa harianon kaliwat ni David. O kinsa ang nahimong anak ni Jose? Way lain kun dili si Jesus. Dili siya mahimong anak ni Jose pinaagi sa suod nga pagpanamkon. Ang ipasabot nini suod nga pagpanamkon kanang dunay relasyon sila ni Maria, no? Nahimo ni siyang anak pinaagi sa balaang pagpanamkon. Kay kung si Jose magkigminyo kang Maria na si Jesus matao sa harianong kaliwat, dili matao sa harianong kaliwat ni David. Busa sila tungod sa pagtawag sa mga sensus bibiya sila sa Nazareth ug karon nining maong dapit gitawag og Bethlehem nga mao ang syudad ni David. Niadto sila didto tungod kay sila kini ang syudad ni Jose. Kay tungod kaliwat man siya ni David. Ug sa Lucas nag-ingon nga si Jose miuban kang Maria nga iyang pangasawunon. So ang ilang kaminyuon wala pa gyud hingpit nga natapos. Gipasaligan pa kini sila nga magpakasal.
Karon atong tanawon mga igsoon, wala man kinahanglan na gyud nga moadto si Maria kay si Jose ra man ang magparehistro. Pero atong makita nga ang magtiayon magkuyog man gyud sila, so dili sila gustong magbulag. Ilabi na gyud kun dunay mga importante nga kalihukan sama nining census kay dako kay ni sila nga dako kay ni nga kalihukan nga ilahang adtuon pagtuman ini sa mando sa ilahang labaw. Nangadto sila sa siyudad de David aron magparehistro alang sa census. Ang pagkamihimugso ni Jesus hapit na mahimong misayanhon. Kung siya matao sa Bethlehem, mao na ni ang katumanan sa propesiya nga siya gayud ang Mesiyas tungod sa propesiya ni Mikias 5 bersikulo 2. Siya ang dugay ng gipaabot nga manluluwas nga mag-antos tungod sa sala ug magdala og kaluwasan sa katawhan sa Dios. So makita nato ang sugilanon sa Pasko mga igsuon nagsugod kini sa ilahang pagpanaw ni Jose ug ni Maria ngadto sa usa ka lugar nga diin gi-propesiya na nga si Jesus adto gayud siya mataw aron matuman ang kasulatan ug ang propesiya nga gihatag sa Dios. Mao na nga ug atong makita dili lalim ang pag-antos nga ilang gisagubang. Dili lalim ang ilahang pagpanaw nga ikaw usa ka babae nga nagsabak nga mupanaw ka mga siguro mga 150 kilometers wala biya sakyanan sa una. So lisod para nila. Apan nagpakita kini sa ilahang pagka masinugtanon, no? Masinugtanon ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Kay dili sa tanang higayon mga igsuon nga ang atong katuyuan mao gayoy matuman. Ilabi na nining ilang kahimtang karon nga sa panahon nila sa ilang pagbiyahe nga naa sila sa kalisod. Usahay og sa atong lugar na magampo ta sa Ginoo nga kuhaon kining maong kalisod. Kuhaon kining maong problema nga nagsagubang nato mga babag sa ato ang agianan. Pandili na mao ang tumong sa Ginoo mga igsoon. Gihatag kining maong mga babag sa atong kinabuhi alang sa pagbag-o kanato. Dili nato kuhaon ang maong babag kundi atong pasalamatan ang Ginoo nga niyan ang maong babag, niyan ang maong mga suliran, niyan ang mga problema nga atong gisagubang naa ang Ginoo uban kanato. Dili kay atong kuhaon ang mga babag, atong ipakuha sa Dios ang babag, dili kuhaon nato ang unos sa atong kinabuhi. Hinumdumi nga si Ginoong Hesus anaa sa unos sa atong kinabuhi. So siya dugay nang gipaabot nga manluluwas nga magantos tungod sa sala sa kalibutan. So dinhi atong makita ang may tungod sa pagkatao ni Ginoong Hesus ug nila ni Maria Usi nga makita ginato ang ilang mapainubsanon nga kahimtang, no? Sa katapusan atong makita nga pagkatao ni Jesus mapaubsanon. Natawo siya ubos sa pinakaubos kaayo nga kahimtang. Nahog siya ug nakita siya nga ingon nga bata nga walay mahimo diha sa pasungan. Sa Lucas 2:6 atong basahon ug samtang didto sila miabot ang panahon sa iyang pagpanganak ug nanganak siya sa iyang panganay nga usa ka lalaki ug iya kining giputos sa mga bakbak ug gipahigda sa pasungan kay wala na may dapit alang kanila sa balay nga abutanan. Oh. Kung atong basahon ang maong bersikulo mga igsoon ug dili ka mutan-aw in between the lines niya. Makita din nga niingon ug nanganak siya sa iyahang unsa gingon dinha? Panganay, no? So magisgot ta og panganay napay mosunod daghan. So sa ato pagkahuman og pagpanganak ni Maria ni Jesus gi-consummate nila ang ilahang marriage. So mao na nga daghan na nag-anak si Maria. Dili na birhen si Maria. Dili kay nagpabilin nga birhen karon kay gikan sa pagkatao ni Ginoong Hesus ilang consummate ang ilahang relasyon sa ilang kasal ug naa na siya daghan maigsuon nga lalaki. Gitawag nila half brother and half sisters, no? So nining mga bersikulo gitapos Lucas ang angsoy sa pagkatao ni Jesus nining paghiha. Samtang didto pa sila miabot sila sa takna sa pag-anak kaniya. So atong makita din didto pa sila miabot siya sa takna sa iyang pagpanganak. Diin man siya nanganak. Sa ilang pagbiyahe gikan sa Nazareth ngadto sa Bethlehem, ditong higayuna mausab ang iyang pagpanganak. So makita nato ang sirkumstansya,
ang mga kahigayunan, ang mga kalihukan sa kalibutan, gamiton sa Dios aron matuman ang iyang katuyuan, diin tataw og klaro kayo nga makita nato nga kung si Maria wala pa makaabot sa Bethlehem nga nanganak kundiin man walay Mesiyas. Dili matuman ang propesiya, dili matuman ang kaluwasan. So kung atong tan-awon ang kalisod usab ni Maria ug ni Jose, no? Sa panahon nga siya nanganak, walay problema sa atong panahon ron kay bisan asa na ay mga paanakan, no? Na health center, na hospital, na clinic, na tanan. Apan sa ilang panahon, usar gyud ilang nakitaan, mao ang clinic sa pasungan. Ang pasungan sa baka, no? Pag-abot nila sa Bethlehem, panahon nga manak si Maria, wala sila maduan nga mananabang, walay mapaanak, walay mapadulngan, si Jesus gihimugso uban sa mga hayop didto sa pasungan. Ngano man, tungod kay giingon din na sa bersikulo 7, kay wala na idapit alang kanila sa balay nga abutanan. Nganong wala na may dapit? Nga usa ka lungsod na maginay mga lodging house, na manay mga motel o mga pribadong mga abangan nga kwarto. Gingon nila nga wala nay lugar. Gituyo ni sa Ginoo mga igsuon kay aron mapakita gid ang pagkamapainom ni Ginoong Hesus nga didto siya natao sa manger sa pasungan. Uban usay tan-aw nato nga ang tan-aw nila nga kining pasungan mao'y nagdag panalangin kay didto natao si Ginoong Hesus. Apan wala na to tanawa nga ang natao mao ang panalangin. Di ba? Daghan kayo tang mga tradisyon nga atong buhaton nga nakalimtan nato kung kinsa gayud ang matuod nga panalangin nga gihatag sa Ginoo. So, gihimugso si Jesus dito sa pasungan uban ang hayop. Natao si Jesus sa ubos kayo kahimtang ingon nga usa ka walay mahimo nga bata sa pasungan. Niabot ang panahon, mato pa ni Lucas ug siya nanganak sa iyang panganay, gitawag dinhi ang iyang panganay nga anak nga lalaki. Nga nagpaila nga iyang maangkon ang tanang kayuhan sa usa ka panulundon kay sa unang panahon mga igsoon kung ang imong panganay lalaki mao ni siya magdumala kun doon naman kay mga patigayon o doon naman kay mga mga kabtangan nga imong ipasunod ang magdumala o administrador ani mao gyud ang mahatagan gyud ang katungod ang kamagwangan nga lalaki. So mao na ang ilahang practice bisan gani karon na manang practice inana nga ihatag gyud ang katungod ngadto sa kamagwalangan nga lalaki. Usa ka mahinungdanon nga detalye nga nagsugyot nga mabatunan nila ang benepisyo sa harianong kaliwatan ni Jose. So kini kay ginapakatawag gyud natuman ang propesiya dinhi makita nato gyud nga si Jesus gikan gayud sa kaliwat ni David. Kini nagpakita nga siya makabaton og lain si Maria makabaton og lain anak human si Jesus matao. So sa diyang siya natao giputos siya ni Maria og mga bakbak, no? Pagkaluoya, bakbak man. May karon kay daghan pa man kay tayong mga pang mapalit nga kuan, may tindahan sa una. So kung sa malay nahikap nila mga panakton, mga bakbak mao na taon to giputos ni Ginoong Hesus. Unya naa pa gyud sa pasungan, ay balo na kita sa pasungan, kananan sa baka, kalibangan sa baka, sa mga hayop ana dia. So sato pa, humot gina kay dapita. No? Humot nga hugaw sa hayop. So kining gihimo nila mga igsuon sa ilang naandan, gituan nila nga ang kining paggamit sa mga panapton nga puston ang bata mao ni makapalig-on sa lawas sa bata, makapatulid sa kamot ug sa tiil. Kaya ron di malingkong. Giputo sila sa mga bag-ong magpanghimugso aron matabangan ang ilang bukton nga maayo ang pagtubo, no? Ug iyang gipahigda siya sa pasungan tungod kay wala na dapit alang kanila sa publikong hotel ug sa balay nga abutanan. Nasayod ba mo ani mga igsoon nga kining maong sugilanon, kining maong katapusang bersikulo nga ato ang gisgutan karon, nagpadayag ni sa ato ang kinabuhi, sa ato ang kaugalingon, nagpadayag ni sa atong pagkamasinugtanon ngadto sa Dios. Kining gingon nila nga wala nay luna, gipunting ni ang atong mga kasing-kasing karon sa mga pagtulunan ni Ginoong Hesus nga gihatag nga atong gibasa diha sa balaang basahon. Wala nay luna ang ato ang kasing-kasing sa pagdawat niini. So sama ra usab sa panahon nga wala nay luna, wala nay tawo nga nidawat.
Wala na ibalay nga ni dawat nga mga tao dito sa Ginoong Hesus. Maayo pa ang hayop kay ni dawat nila. Dito sila matao. Uban ang mga tigbalantay sa kanilo. Sa diyang siya na tao, dinhi nagsugod ang katumanan sa propesiya. No? Kining ug maghisgot ang pasungan mga igsoon, usa kini kapagkaunan sa mga mananap. Nya mao ni gihimo nga katre higdaanan ni Ginoong Hesus, no? Ug niya ning kagabion sa iyang pagkatao dili kini sama sa ato ang makita dinha sa Christmas card nga nindot kay mga drawing, hayag kaayo daghang bituon. Ang pagkatao ni Ginoong Hesus usa ka madagtom ug dulom nga kagabion tungod kay anaa siya na tao dito sa pasungan sa hayop. No? Dili kini usa ka hayag mataw mga gabi sama sa atong makita sa ulagway dinha sa atong mga Christmas card o mga painting sa Christmas. Kay niadto napita usa ka mangitngit nga lugar, usa ka mabaho nga lugar. Ang pagkahimugso sa anak sa Dios labing mapainobsanon tungod sa iyahang pagkatao diha sa sa pasungan sa baka. So dunay pangutana mga igsoon. Mao ni ang kahimtang ron dinhi na nagsugod ang Pasko ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Pero bisan pa man nga siya gipropesiya nga siya anak sa Dios, giila nga anak sa Dios tungod kay gipanamkon sa balang espiritu, gipropesiya siya nga mahimong hari apan ang iyahang gipuntahan, ang iyahang natupahan, ang iyang naanakan dito siya natao sa pasungan sa baka, no? So dunay pangutana, kung ang Dios sovereign ug nagpasiugda sa mga sirkumstansya nga naglibot sa pagsulod ni Hesus sa kasaysayan sa dinhi kanato sa kasaysayan sa katawhan, nganong wala man siya'y harianong dapit para matao. Nahibalo man gyud nakita nato nga si Ginoong Hesus anak sa Dios. So dunay mga pangutana nga motumaw mga igsoon, ngano man nga wala man siya hatagi og harianon nga dapit sa iyang pagkatao. Dinhi ato makita mga igsoon nga ang Dios tin-aw nga nagpanglihok luyo sa mga talan-awon aron makuha si Caesar sa pag-isyu sa usa ka mando ug dayag kini nga gisiguro niya nga si Maria ug si adunay relasyon ug sa katapusan moadto sa Bethlehem. Gihan-ay sa Ginoo. Nagtawag si Caesar og census aron makaadto sila sa Bethlehem. Unya gihan-ay gi-orchestrate sa Ginoo nga si Maria ug si adunay relasyon tungod kay ug dili pa siguro lain pa siguro ang nakarelasyon ni Maria niadtong panahon nga nahibaw nga siya nagsabak. Dili gid siguro mahinayon nga pakaslan niya si Maria, no? Gihanay sa Dios si Maria Jose nakabaton og relasyon ug ang katapusan nga sila maadto dito sa lugar sa Bethlehem diin mao ang propesiya sa usa ka Mesiyas nga matao didto sa maong dapit lamang. So usahay na sa mga tanang nga wala man mag-andam ang Dios ug harianong trono nining matao nga si Jesus, no? Gipasabot dinhi nganong wala man andami og maayong pagkatao nga unta sugaton ni siya mga banda ug uban pa. Pero wala, mingaw kayo ang iyang pagkatao. Naa sa mamingaw kagabion, naa sa lugar nga dili kaaya-aya, naa sa lugar nga pinakaubos. Ang tubag niya na mga igsoon, nganong wala mag-andam ang Diyos ug harianong trono diin matao si Jesus. Atong hinumduman nga ang pasungan wala magawas sa sovereign power ug pagmando sa Dios. Apil na sa iyahang plano. Gipili sa Dios ang maong pasungan ingon nga dapit nga matao si Ginoong Hesus aron sa pagpakita kanato nga bisan siya Dios, bisan siya hari apan gipakita sa Dios ang iyahang pagpaubos pinaagi sa pagkatao niya ngadto sa pasungan sa baka. Dako kayo ang mensahe nga gihatag sa Dios kanato sa pagtan-aw nato ni Ginoong Hesus, ang anak sa Dios, ang Mesiyas nga nataw ug nahimutang ditong dapita. Gi-orchestrate sa Ginoo aron makita nato nga bisan siya Dios, wala niya ipapagtibabaw ang iyahang pagka-Dios, wala niya ipalabaw ang iyang pagkahari, kundi nagpaubos siya
sa pinakaubos nga lugar. Ang Dios na himong tao, na himong unod. Bisan og siya Dios, wala siya gikuha alang sa iyang kaugalingon. Bisan ang angay nga dapit nga natauhan. Gisulti kini o gipatinaw kini ni Pablo sa basahon sa Pilipos. Atong basahon ang Pilipos mga igsoon. Unsay gihimo ni Ginoong Hesus? Ngingon diya sa Pilipos 2:5-8. Batuni kining huna-unaa diha kaninyo nga nabatunan ninyo diha kang Kristo Hesus. Nga bisan tuod siya naglungtad diha sa kinaiya sa Dios, wala siya maghuna-huna nga ang pagkigtupong sa Dios usa ka butang nga huptan. Apan gihawas niya ang iyang kaugalingon diha sa kinaiya sa usa ka ulipon, diha sa iyang pagkasama sa mga tao sama kanato ug sa nakita diha sa tawahanon nga dagway. Bersikulo 8 nag-ingon diha, siya nagpaubos siyang kaugalingon ug nahimong masinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan pa sa kamatayon didto sa krus. So moingon ta nganong wa man planuha sa Ginoo ngano dito man sinatao dito sa pasungan, nganong gilisod-lisod man apil ni sa plano sa Dios mga igsuon aron atong ma-reflect sa atong kaugalingon nga bisan pagani ang Dios wala mo patigbabaw sa ilang right, sa iyang right, wala niya ideklara ang iyang pagkahari, wala niya tanawa ang iyang kahimtang nga mo domina mo demand siya nga kinahanglan na ikutso na akong pagkatao. Iyang gipakita, ang iyang pagkatao dili lang iyang gipakita kundi iya pag yung gipakita ang iyang pagkamapainubsanon. Mauna ang esensya sa Pasko. Gihatag niya ang tanan